Good morning, mao na adlaw sa birthday sa among lolo. Isa isa ulog na mga agamong Bertodaso reunion family. First time din mag-dress. Ha. Bitaw nag-dress bitaw ko pagkasani programi. Ya, takita lamang tas dagat, takita lamang tas mga parenting, walang kaila. Ang system mapay pag-chat. Mubal ng tako labon gahapon lagi pahibaw. Gabi lang ka chat dud. Nasisakdanan. Dugan sa gingnan. Gisundo nami kay na may sabot nga nay musundo na mo alas 6. Oh, mato si Joy. Si Joy Makarayan. Si Joy lagi. Mama Ale! Sa gabi sa. Itawag kang nanay. Si tatay, narinig mo. Nandun akong tatay, kamo. Hala, Mama Ali, aglamis ako no. Ugmar lamali, tabangan na ganan ugmali. No, naman ugmar ko nakatabangan. Mabilin si Ali kay si Aliana na may gibati. Si Joy na nag Si tatay nakaliptan. Si Roy. Ah, motor kay kainom. Kalian, nalasog ka? May buro ka do kay ba? Lamon, dilaman. Baro ka mo kuan ni. Lingaw wala mo tunda. Ha? Lingaw. Aliana, di man makabas. Aliana kay mag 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 Tuhan pamati, magkuan, tip on. Mara mo na. Kado bitaw way dang panty na. Sugod dang panty. La, sugod dang panty diha. Tanggalan. Agi mong bahay galing wala lakban. Lugman na sa ali, lali pagkaduha na sa gripon kadang kuan. Email. Baba ka dyan. Grabe guys, ah. Aram. Ah, sige, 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 sige mo. Good morning, Gaw! Good morning. Among driver, Gagaw. Ano na, kuling-kuling mo na eh. Abang cellphone na daro ya. Tikang, tikang. Sunod. May cellphone ni nanay. Sunod. La, yan. Asa pa man pa doon, Gaw? Dito simbahan. Kamo muit ito ba? Dila, dito simbahan ha. Ikaw na, ina na. Tiri, kira yung kunot. Na isa. Ay, asan ko tayo? Na nakak ako way ay. Ah, Ako way. Sunang, sunang. Ay, ikaw. Una. Abay ako ng bintana kay wire con. Dili mo nang. Nay. Nay, pila na katuig. Ikan pagkamatay na yan papa. 2008 nung tanong tayo. Kwenta sa duli. Hindi ko kumaon. 2008 namatay. Sana pumunta. Karon, maron, maron, birthday ta ni Jan. Sa isa ulo kakatong halag duli. Sa ulo mo nag isang isang birthday sa akong pagtapok-tapok sa mga mga apo pagumanggon pero di kaya po ni makumplito tanan di ay di wa man di kuan. Pero at least si nanay, si Rin, sa ring ra. Clean na ko no. Ta. Mo nang lipstick kagaban sa uli. O si Ren, si si Tere. Wala sila sila bilin. Nanay, si si Tere, si Ren, Sari upat. Lima ta sila ug napas si Ria. Sa ay wa siya. Yung boy, si Aloy, cinco. Tulo. Walang itawan was na, nainita. Di ko na nabuwa ka azo. Wala na buwa, mahal ka sa buwa. Liptin ba? Nandun na na. Mali dulo. Lipstick is na sa imo ay. Di man tayo malipsik sa Naman ko ha. Asan ba eh? Madla ko sa buwa. Bas. Kita talagang tagaliwag pas muli ka. Dahil, huwag ka sa mong mama ah. Mong mama rin. Na? Kita na din meron. Di na ba ni sa isa kuan? Gladys ra ba sa isa? Si Aisa, di na Aisa, uy. Gladys Maligos na. Kasunod pa sa isa. Wala pumunta na pa si Kristo na dito no. Kristo, bitaw na. Kristo dyan sa ano na na. Di naman, di naman sa mga abroad. Punta na tanay. Punta na tanay, balabag na nay. Tinuod lang na hinsa nga rehistro. Pagbalik sa Bohol, ako nagparehistro dana. Da, una akong ganigestro. Wahi nay. Mabaw. Wahi. Wahi na niga. Di ka na sa dito. Nilipad na sa ning balik ako nagparehistro kami sa Bohol. Nilipad ay ko na, balik. Oo, nilipad ka dito makasakay sa dagat. Tapos sa dagat man. Noon yun. Ibaba ko, di ba? Kuha na. Gladys ay sa Gladys Manig. A few moments later. Kailan kami simbahan. At yun, mag-ilis rin ng gown. Ang swimming. Atin manis misa. Nasa na eh. Wala na. Ato si Aya. O si... Nag-uniform lagi ko sila mag-imo na eh. Ilis mas nanay. Salamat, boss. Wala to sila nga naog. Daya man mo, huwag mo na nga naog. Kami Nakasakay ko sila to ah. Ano yun sa isa? Lagso pa di ay ay? Na makapilisanan. Tingas lang nung nag-race mami, nag-race mami, kaya kami simbahan. Sa misa sa para yun yun, pero ang gi-reserve ko dadto. Ah, sa dapit. Ah, tuara. May bal... Hala. Nice lagi lang gimo na. Sa zuli ng biruan, eh. Ng mga yaya. Ng mga yaya, nangibo lagi sila. O dinigyan dam, am lagi kuan. Tapulin. Nasarin! Nag-blue. Lisa. Ito ah. Turag ay. Yan na. Isa man eh. Isa man eh. Mo kasan eh? Isa man na si Za. Isa ni. Apo kong aloy. Anak ni. Paul. Ah, anak ni Marilyn. Anak Marilyn? Anak ka. Ay, saring. Ano yan? Ang mami. Unsa gibidya? Gibidyaan man. Abi nimo bisag lang yung kadungan Ang anak ang mama, diyan ang mami. Uy, adto na sige kuan kay mauwa ta sa akong naligo kay human na mong dekorasyon naligo ko kay wa napo na ka ko Ikaw lagi kang size. Kanang iyogi ka mo anhi nga ni anhi mi nga ladyo ka pila ka oras na mong biyahe ka jud. Namadyo ka ni Sa duman ikaw na simbahan. Tama pa rin na. Kani ako ning anak kani adto. Ako ang anak. Unsa kay gibawi man? Gibawi man dani. Uy, ako nagpanakunan. Amin na iso ni. Kabisyo kinsa man ni bata ni bana ni imong bana do. Lo up ay. Kapas lami wa pa. Tiri. Wa kay baos tiri. Nga Nga ako. kani ako ning anak. Si Marang. Oy, mo eskwela ko, mughilak na kay dagadagan ko asa lapit kay mo. Sige, sige, sige na kay muri ka makinig. Dito sa ilang ang kani. Dito lang ka makinig na Tabang danin nandiyan pa ko ni may gani mo gani mo. Humana man di ni Moments later. Gilis pa. Ate, Isa man yung uban. ate. Isa na yung uban daghan. Wala ka na magila-ila jud ni ron. Payuyo to ah. Kayo, boy, nay. Mas nanay. Eh, Isa man ni si Ja. mas nanay na. Nagabot na sila. Isa man eh. Anak ni Ining. Daghan man yung tata sa sa simbahan. Yuyo boy, oh, balak iti ining Julie. Gagawin na ni mo Yuyo. Boy. Agod Juan. Video, biday, video. Nga naman yun. Nga ba din si Muilak? Sa dinta naman ako sa pizzeria. Nahilak! Tapos siya sa ring. Kain ka. Classmate bising ka kay kawan mas kuan. Nag-uniform na siya boy. Manalagan man kita. Visit mo tayo. Namli kay t-shirt dol. Namli kay t-shirt. Nagi t-shirt si Kwan, Julie. Ano ka na nay? Palit? Na extra? Mapalit ka? Ina ko no. Kay ano na tayo mo? Kita ay. May pa. Hindi ganyan na. Kanang pagkatabo nila. Ano, mama. Lando. Smile, honey, ba na siya English eh. Supreme good news. Sakya, may pakita ang original. Di pakita ang original. Mas mga dyan ang Nagaw. Puspusin na. Sa mga anak, sa Ito natin ah. Ante. May bulanghoy ito dyan. Jun. Bulanghoy. May bulanghoy nagtakloban. Tama. Hindi ka na. Nakampis na hindi. Wa kay bawas si TV. Nagdiw nagkuan. Picture na. Pangatag lang picture. Wala pa tayo, Dre. Yasidin! Nagaw. Puspusin na. Sa mga anak, sa Ito natin ah. partners, Ante. May bulanghoy ito dyan. Jun. Bulanghoy. May bulanghoy nagtakloban. Tama. Partner doon! Hindi ka na. Nakampis na hindi. Wa kay bawas si TV. Nagdiw nagkuan. Picture na. Pangatag lang picture. Wala pa tayo, Dre. Yasidin! Tuwa kaya. Kawatin, makapag-pagpag sa mga wasag na kalangkot sa mga unahon. Sinita lang yun ang gitunayo at kahanatan pinagi sa lubid sa mga sa Kristo. Di sa dari ang sa kanturan ng sa sinahin sa kanturan. Ang plato na eh. Birthday to you. Imong plato na eh. Sige na, sige na. Kain na, kain na, kain na. Tara to. Kung ikaw may kauna, kay ganihara ka.